Yeah. Yeah. Yo, si Lolo Ningon ayaw kaulaw dong, kayang otot, natural na nga bulong. Pero kung baho kayo, ayaw lang patakag buhi, kay basin matamparos ka sa imong kuyog. Oy! Mga tao, katawa murag na usay kang adlaw, pero bisag baho natural ramwagay sa hangin palaw. Respeto tong sa mga kuyugoy, bahura kaayo ug maoy hinungdan nga nuna ay nasuko. Pagpangguto tili na angay ulawon, pero sulti lang ang barkada aron dili maugman. Ingon lolo natural bulong hangtod sa kalooy, pero kung baho kaayo kay medyo lain gayud, boy. Agameng paalib, aron dili itugod sa katawa. Pero dili ikalimod, paglumad nga yano ang daan nga. Kung dili mo likayan, magpalayo ta sa tawo. Kay dili tanan tawo, mudawat anak mauy pang too. Bisan kinsa maglutaw, pero siya pud mubuhi. Lisod gayud kung mabangon, dili kalikaya ng supak sa babaye. Pero ayaw kaguol, buhi